XFM Report. Yes, gibasura sa Sandigan Bayan ang hangyo ni kanhi Cebu City Mayor Mikey Larama ug sa iyang mga kaubanan nga ibasura ang graft charges. May kalabutan sa 44 million na pesos nga waste disposal contract. Sa resolusyon nga pinitsahan og Enero 27, gisalikway sa 7th Division sa Anti-Graft Court ang motion to quash ug ang hangyo sa pagbalangan sa arraignment nga gisumiti ni Rama ug sa iyang mga kaakusado nga mga miyembro sa Bids and Awards Committee. Lakip sila Lyndon Bernardo Basan, Genesis Ponce ug Dominic Dinio. Sumala sa prosecution, gihatagan kuno ni Rama ug sa tulo ka back members ug ang due advantage ang tulo ka kompanya, ang Jomara Construct Corporation, ACM Holding Services ug ARN Central Waste Management Incorporated alang sa solid waste collection ug disposal services sa tuig 2021. Sa ilang mga mosyon, miingon ang mga akusado nga mga kaso wala kuno naglangkob og kriminal nga sala ug hanap ang pasangil sa prosecution may tungod sa tukmang paglapas sa procurement law. Apan matod sa korte nga gipanguluan ni Associate Justice Lorefel Pahimna, gikinahanglan lamang nga usbon sa prosecution ang mga impormasyon aron klarong ipadayag ang ultimate facts nga naglangkob sa mga elemento sa krimen nga gipasangil. Gipasikad nini ang Section 4 Rule 117 sa Rule of Court nga nagtugot nga mga depekto nga mahimong matulid at pinagi sa amendment ang hatagan og kahigayunan nga usbon na. Kinumduman nga niadtong 2024 gitangtang si Rama sa serbisyo og permanente nga gidid-an sa paghawid og public office sa ombudsman tungod sa lahi nga administratibong mga kaso. Lakip ang nepotism og grave misconduct. Human gituho ang iyang gi-appoint at duha niya ka mga bayaw sa mga posisyon sa gobyerno. Padayon usab ang investigasyon kabayan sa gingong kapakyasan ni Rama sa pagbayad sa sweldo sa dili moubos sa 4 ka empleyado sulod sa 7 ka bulan. Mga katropa, alang sa papahimsog sa panlawas, inumong sa Thona Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Almi Mata, XFM News. XFM Report.